Hi mga katiktik, naligo mi dire sa Beach Club sa Lanang. Dagat karon kang kaangkupan. Kabalad mo pamilya. Kuha na din, kita na lang. Wala lang naman. Awak, bawangin na naman kaya. Awak na, may kukatin. Gusto iwan na. Maoy na, nagmaoy na ang isa. Asa ta maligo? Dito. Sa? Dito sa sapa. Wala lagi sapa diri. Tawa. Dagat mga din. Sige na ba? Ligo ko dagat. Taon na kayo, nag-vlog pa ko. Hi mga katiktik, Uyong na ya. na suruakit mo na. Bakit? Di ko na. Uy, tuyong. Pwede rin sa tuyo mong sulod. Kanang dili dahil na kuan na ka inyabrihan na. Hindi na, nag-vlog. Nasod. Unsa po ni siya no? Nasod. Eh, oh, lami, nag-unod. Hala oy kadako ani oy. Talaba ba ni? Talaba ni? Ha? Tuwite. Madali ra gud ma. Ila ka ani ma? Asa? Ano? Na. Man, pila na may ko ano, kami makakitag-tambok pa. Lag po. Lag po sulod na. So, naglihok pala. Dira ya oh. Ani oh. Ayo kay focus. Da. Shell TL shell. Talaba ang suludan. Kain anak. Ikaw man siya pagkaon. Maligo tang sapa. Kain. Anak, maligo tang sapa. Wala isa pa diri del dagat ni dagat ni oh. Sino ba dagat? Kadai lang. Wala dire. Unsa wak? Ay, tala-tala, palit na. Ah, diyan sulod. Kya ba? Talaba gani no. Ay talaba. Saang. Sambuli. Lahi po tong isa ka tong bilog. Kaya ba, gamay raman yung unod. Ang dako ano ang dagawnan raman. Saang. Napay isa ana no. Tong talaba nga. Ang nagikuha la. Simong. Simon. Simong lubot. Laom ka ray katapatan eh. Suka. Moy ako lagi og dili tambok. Bagbuag og dili tambok kay may kuan man ko kay lami man og tambok. Kagol man eh. Kay parera man sa tao. Nay payat, nay tambok. Mo may kinahanglan ang iyang murag ang iyang dila ba ang iyang parihara sa tuyom god nga. Alit na la, daghanan istorya la. Dali no. Di na lang. Kanang kinuha ang daan bahala og 200 sa kabaso kay dito sa amo 200 sa kabaso pero kuan na limpyo na. Sa inyo man to la. Naman ta Dabaw. Ay, palito ning tita. Laro kayo. Na Palitan na.
Ano, palit ako pista, katong 1,000 katong euro, tala ko itong kato. Ala, wala na. Nihawa na siya la. Sa palit atong og pagbuak naman og payat oy lami na. Pus-pus padayon ako. Lo, gihaguan ba ito laglangoy la? Sita, Yan yung mga kalat ni Pagipo sa inyo mga kalat ni kani. Wala siya yung mga plato ti Ari. Sa among inahan kadtong baligya ganiya nga. Tiyaba, gamay ra makaon ato sa amo kay tilon mandaan sa ako inahan. Sa kuan bato unya magdala-dala mig sudlanan ana di sa namo pa kay alkanti makaatong timbangon apil ang tiyaba ka. Gabayad kag 200 ang kuan. Ang imong makaon is kaka. Takos ra ka ng takob sa Pepsi, mao ray mapuno. Nya mga to na po mi atong naay tubig, ang paso ng bato nga naay tubig. Manguha na po mi atong purga sa bitok sa gagmay pa mi kanang Tiyaba Dojong ang pangalan ato nanay Puwa ang unod. Sus, mampurga mao ray purga sa unang panahon nga unang tablitas mao ra na ipurga. Hoy, muguwa dala ang supot nga lingin ing ani kadaka. Mo'y muguwa dyan supot-supot sa mga bitok pag-busdik pa ni mo itong gagmay nga mga bitok. Hurot. Hi mga katik-tik, maligo na ko. Hindi makapagong bako na may bayod gagmay. Hi mga katiktik! Naligo sa dagat! Lao! Lagi, ibutang dito. Del, si Adel. Lingko dito na ka. Del, asa ka naligo, Del? Ligo ka? Asa ka naligo? Sa Unsa may ngalan ani? sa ngalan ani? Ayaw! Ayaw! Ayaw din! Ngani, tiktok sa tawag uling sa mata. Gunit, Del, gunit ha. Kay balod kay Del. Ay mga katik-tik. May bato ani, unsa ba? Ayaw, pagpisik tang mabasa ko cellphone. Alam ko ba? Oh! Rara ay bayod. Dagwa ni kisa murag kiran ha. Uy, sa langoy na si Lola sa. Nya, kumusta man ang dagat? Marat. Lain pod. Ang tabang. Si Wako tora nagdula si Wako guys. Tara oh. Nagdula si Wako. Wak! Wak! Ligo na. Uy! Uy! Abi ka ni Dala! Nya sang kumusta man ang dagat sang? Lingaw ko! Nalingaw ka? Nindutan ka? Oh! Oh! Katik-tik! Malas! Kaon! Kilala tayo! Kapay mong gawa kaapula oh. Gani ang tanak to kay tinaw pa makita pa ang bato. Ang tulo di ay si Camilla, si Kit, si Kidi, tapos si Wako, si Adel, si Denden, og ang Marites, si Jessa. Okay. Mabasa! Ding! Utod! na! Dawag bangag sa ilong nila. Puno ang ako dugat og tubig mga katik-tik. Oh, dili diha, bawal na diha. Nya, napay mo stiff neck. Napagamay. Stiff neck man ni si Lola mga katiktik. Among mo binibini, asa na to mong binibini? Para si Queenie siya ra isa. Oh, sa tigwa na! Pero siya ra isa layo. Eh. Ha? Oh. Ayun. Ah, di ko
ka mag-TL. Ama mag-TL. Uy! Nag-TL ha. Oh! Naputay na ni Balon. Bulak sa kabay. Uy! Aba sa. Ya rong kasang. Sakay ko ba? Lada, smile sa labi kay picturean ta ka lang. Para sa thumbnail sa YouTube. 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. Okay. Unsa ni Dre Del? Asa ta naligo Del? Unsa ni Dre? Sapa daw. Dagat din. Unsa man tam eh. Unsa man? Unsa man. Diri sang ay blayo. Diba mulutaw na pug ka simbak ko. Impilit lang ko diri kay naghawid ko aning bato kay og dili ko mohawid maanod ba ko di ato. Ah. Ana. Ay, nadakot yung tama ko. Kabuhay na. Ang isda, boy. Para sikit. Sikit si Queenie. Si Kitty. So nalami atubangan sa samal mga kapistik karang samal. Ano man ta nagsamal ah. Na ganiya ingon mo diri na lang takay umog tabak pa magdugay na sa takayo. Oh, dugay yung takabalik. Wala may plano nga magsamal. Nandun ka magsamal. Unsa may imong ganala sa paos o dagat? Dagat katambal man yung dagat. Ang sapa di ay. Magtambal ang tapak kay tubig na ng gapon. Ako'y dagat. Ako dagat. Dagat. Ako'y dagat. Kay dagan mo linta. Ay, linta. Ano ko linta? Dagan mo kayo. Alimangod. Tuwaw. Ito. Dagko ko dito. Lakaw na mo dito pag nauna mo dito. Ayaw din. Ayaw ba kay ang cellphone ba? Balik ra mo diri unya. Ay dili man mahimo kay na may cellphone. Nag-vlog ko, ayaw pag sigsurang-surang. Balik ra mo. Dahil ra ba kapag kuan? Ingon pa siya ganiha, ayaw langoy ba? Bantay ko. Yeah. Ha iya mama mo ipabantayan na. Narito si nagkaon. Uy, Ito ang balod. ganiya ang tanak to kay wa kay bayod. Si Wako dito? Wako. Ako na si Wako. Madadag na kay daw bayod na. Bayod. Ay mga katikdik dagli na mo. Bilaan, ngano nagdugay pa man kadya, nagbutang ba siguro mo si Ibana. Dali na daga na imo mga kuan amiga nga kay magpicture. Kasi mga mama aning mga bata la. Buto ka sa mga mama ani buwag sa pagkaon. Wa na mag-areglar sa ilang mga anak. Naniguro ang kaon dito. Maniguro.
Pwede Uy, isang may bayod. Salamat! Gunit, oh. Gunit sa Sudlan. Gunit sa akong kail. Ngam, kuya wa pwede mo maligo na may alahas. Hindi man matangtang sakit. Hindi na mulubad. Bahala og bulagom. Ayaw kay mabasa. Mao gani gi ko ang kahinatag man ni bibit pa nun siya. La, kawatan daw ang dagat og alahas. Nambot. Ayaw lagi din sa muka gyud uy. Ulo ha, gaig ulo. Basa ilabay ta ka dito sa layo dito. Dili maging anak kay mabasa atong cellphone. Dito magsablik sa bay tao. Ayaw dira ka ito ayun. Dili ka matuo nga kawatan og cellphone ang dagat. Dili. Ay cellphone alahas. Kawatan ug ba matay ang tao malunod. Dili ba ka nang magmusalom daw kag mga nakaalahas kapag kuan na nimo mawala daw. Nauslo bang kita gihuslo sa panuway wa mo ko kabati anak. Ako kabati ko. Si Mirasol ako pag umangkon. Oh. Nagpalit og dako kayong barilis kay mangisdaay man na sila. Mm. Gibili niya ang mga tungol, ang kanang laman loob ba. Mm. Iya gikuha hiwa kay naamay murag intagiktik pagtadtad niya ba. Oh. Pagtanaw niya sing-sing. Uy. Ang kato siguro kuan nalunod siguro to barko ba unsa nalunod. Nag sing-sing siguro tong kuan. Tukob kanis di putol ang sing-sing nga dala. Mm. Iya gay sulayan pagprinda. Nya. Dawat 20,000. Uy. Ta Mm. sana ul. Wala, lumus ka ko, joke na. Uy, Dili magturog na lumos hap kay na lumos na ba kasaw na. ni. Ala, Gaig ulo oh. Ang gaig ulo. Awa kay magbasa ng cellphone na. Ala, litik-tik. Gumis-ngis mga Aliko katik. na. Dati no. Pero sa Ba nagbudots la oh. Nagbudots dito. Sayaw daw budots. Sayaw isang sabay mong lula sang. Kaya sad. Wala naman. Dito. Dito. Oh, bayo din. Mamo ka ligo wa. Kapoy. Kapoy. Hari ka nabot gani ha. Ito. Kamay kaon. Yaman. Wa na may kanaglangoy la. Ay, guys, di amoy ko mga bata. Kailangan magsunod man. Dagko namang bayon. Na naman laging mga mama oh. Nanang, biya na kaon. Himbiya nas kaon. Oo, naida kong balod ha. Lain lang diri ba kay way ko ang pulos bato. Lagi oh. Pero ba Ay balat ba? balahon ay batohon jud siya. Ayaw pagtindog kay bate ba kung anak ko tabi tagil. Lato tagsamal la. Karon tabok tagsamal. Na. Kanang baruto tana ba sa balod dahil katong sa una para dito sa. Yun, adi inta sa mga lito nga naglimot-limot. Dana. Ha, barge? Ha? Da! Isa mang bulinaw. Isda. Labad ay bata la. Ay mamukmuk mang dyan siya. Nangita man yung... Be! Uy, bitin!
Ay, bitin. Dihara ka ba? Dihara ka ba? Kuhan pa man diri. Bitin. Isda. No, tantrum na. Ay, isda kay butang nato dito sa kuan. Miriral. Unsa naman ka din? Nakaligo din. Tausang. Ligo. Ano mo na? Buta ka na ang tabis no. Ano na gisdaron mo? Labad la, labad. Labad. May isda. Uy, naa, oh. Sa isdaan na mo sulod pa man as pitok. Paggamay. A few moments later. Grabe ko tong. Unsang giutong. Dira na libang surka. Yabag ba siguro ka na buang ka. Hangin magkagkaon. Diin man di ka nakabati magkaginutong ka nga ligo na ka. Nalibang ka la. Wala ko malibang. Bag nako ako ambe. Amon, guys. Narito sudlay. Narala. Oh. Kanyang binulakin. Kanda. Alala si... Nganon siya. Ay. Bag raid, bag Asa raid. man day ang akong kuan sudlay na pod nga. Nalagi kay cellphone la. Wow, kaya ni cellphone di pambutang. Nalagi kay gunting. Gunting. Ano dala gunting sa bag? Daan man ni kadto bitaw ni sa garapon dito. Wa may sudlay. Hoy, wa may sudlay as. Bangulit. Nang akong sudlay. Sangit ng violet dito sa kwarto. Ara. Awa nadala di ay nimo. Nah, kadag ko anig sungo. Nagpog sumunang sa daya. Kaning anak ba pag sudlay nimo di aman diri dili, masudlay ni dinhi. Okay ra man good. Karon pagod na ako gisudlay tong violet. Palito ni mo. Huh? Mara magkaraang damang ang buhok la. Din. Mga nakogligo, mga katek-tek nag ilis na ko tapis-tapis ko sa alya kay mobo mang short. Ay, Birthday na ko po. Wala ka na. Di na ko kasiyan. Pogi ka lang puti-puti. Kakuha ko kanida yung gan ganun nga ayo. Layo na nakatiling lang mo. Ano ganun? Puro gisi ni kahit kumit. Ganun na bali ni. Kani siminto ni diri ta katong tapa di mo siminto. Suna la. Ako dako hurot dito. Gito yan ang pwede sila ko hurot dito. Kunot naman la. 5. unot daga ng plate. Kabulan wa ko kalakaw. Sige wak. Kaya na wak. Magkuha mit mangga kay pwede raman daw mangayog mangga. Basta makakatkat daw. Kana isa, kay gunitin na isa. Makaya, uy. Di makaya? Ayo kayo, uy. Dili na, na may isa gunitanan o, kani o. Kana ba, kana nga sanga, gunitanan na nimo. Sa paa. Wala ni, di ta kauyog ani. Nani mong gala. Gamay ra diri wak, speakers. Dire. Gamay ra diri, na diri tanan mga hinog. Uyugon lang man nimo ba niya sungkiton. Kaya, kung dili ay na lang. Gani, wala magud check ko an hak-hak. Hinay ha, hinay. Ugan man rin. Sige dira daw, testing eh. Uyuga dira.
Medyo primitive. Dili magdali wak. Wala. Ay kabala ka, wala lang pinig daw. Go wak. Haway na. Dagko ra kag singot wak. So Yan na ba ito? sa wala nga sungkit pod. Tuyok ba? Bakit tuyok ba? Gamanggala. Ay, paguyot. Hindi ka duyot. May sako dito butangan adto. Anong kilo? Paningot kawak. Salom sa dito. Ganun sa man imong dire. Ah, nasamad. Sama lang kung galing ako. Ay! No! Ay mga katiktik, manguli nami, maurat ng among vlog, hinaot nga lingaw mo. Amping kanunay, bye-bye!